Easy TV. Usa ka parot nga hinawayon. Batig naong! Batig naong! Batig naong! Batig naong! Puwerteng sukuas lalaki, batig naong bitaw. Usbalag sultig batig naong. Di ba, himulmulan ti kag buhi. Pagkaugma, ni agi na sad ang lalaki, o gitawag siya sa parot. Psst! Hoy! Unsa man? Kabalo na ka! Ma'am, naitaw nangita ni mo. Maningin sa tingali na sa kong utang. Basudlo na ko, ma'am? Basudla. Masangil ako tuwag sa telepono para makapasangil ko. Maningil gini sa utang. Ay, hina naman, oh. Hello? Unsa? Susunod nila pamulisot ang akong loan? Bangko ba ni? O sige, pila. O sige, pila may maluan ako? 1 million. Okay, bye. Kining Brad, balik lang sunod adlaw, Brad. Sunod adlaw pamulisot akong loan. Di man ko maningil sa mong utang, ma'am. Unsa ka man di ay? Taga PLDT ko, ipabaw ta lang ka, nagipot lang ka na mo sa telepono, kaya pa makasbayad. Dong, apit naman tingali ko mamatay. Magsapot pa yata ha. Nga magdungan kita kamatay. Una lang, day. Muapas lang unya ko. Oh, niya. Oh, ang imo ni nitrato ha, tiban? Bata ka pa kayo ni. Unya. Bati ang magdaw di ani. Bebe, ambi ko na, be. Oo, dili man ni ka photogenic. Bati mo kay mong nangosos. Lainan ni nitratuha eh. Hanggaw bis naon mo. Di man ako naong. Ako man lubot. O saan na si Van? Cebu Plaza ka na. Pila ka tuloy trabaho na rin sa Pilipinas? Mga tulo ka to eh. Uy, kadugay. Sa Amerika, tuluro na kadlaw. Mao ba? Ayun na, usa mo na. Kapitolyo. Pila ka tuloy sa trabaho din eh. Mga duha ka tuig tingali. Uy, kadugay. Sa Amerika, upat na kadlaw. Mao ba? Ayun na, usa ka na. Matan Mandawi Bridge. Pila kadlaw ang trabaho na. Ambot lang kay pag-agi na ko ganina dinhi, wa pa man na karon naa naman. Butang ni. Nay, tinuod to, nay nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo, first love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Tay, nagbold ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, Ginoo ko anak, may mas makauuaw pa ba nini? Naa, tay, sa page 11. Si nanay. Nay, nagbukot lagi mong doon tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, ganong, naghubo mo mundo diya ilaw sa habol. Ni tubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom anak, igang. Oy, pre, warag lalo man kayo na mong gihuna-huna diha. Gahinukto ka man. Matay, gadamgo man kung kauban ko nun ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ikaw raw may nagproblema na, pre. Kanindot, ana. Unsa man yung problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Usa ka dalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy, kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga.
Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Nga kung dili, biya lang ga, oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan, oy. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Bisan pag ikaw. Nay! Dali! Si tatay ug si yaya, gahalok! Unsa? Panuway ginito hana ay. Asa? Asa sila? Joke! Si tatay rabito na ug ang atong driver. Usa ka sexy kaayo nga babae, nangumpisal sa pari. Father, pasalo ako kay nakasala ko. Unsa bay nabuhat mong sala, anak? Ambot, Father, sa panahon nga makadungogan ni kog lalaki nga mamalikas, bation dayon kog kalami, ganahan kong mugakos og hagkan siya og you know na. Yate, pagka panuway pasad. Mao na kung gusto nimo, mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog, di mahadlok og gubat. Oh, tanawan nimong lawas. Sa sige nimong jogging kada buntag, di gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Stands right! Tiger look! Oh, ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay! Duha ka buwang nagkaistoryahan ay. Matod pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na? 10. Oh, ganun katawa man kabay. Abi kong di ka kamao. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok? Maayong buntag, usab. Ako, untang ipa-check up niya akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros? Kajut lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, Mrs. Yun na pa. Uy, murag, hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Uy, unsang ipagtuon ni mo ning ako, Dok? Bomba? Ha ha ha!